May buntag mga kaigsoonan dinhi ni Kristo noon, so naami diri karon sa Inghoy nga part sa Alegria, no, unya kini mga kabataan nga atong gitudloan sa Katikisem, mahitungod labaw na mahitungod sa pag-ampo, labi na gayud sa Santos nga Rosario. Unsa ka powerful ang pag-ampo sa Holy Rosary, no, unya sa katapusan. Sa katapusan kay nangaas ko sa mga kabataan kung nabas sila yung mga tangkil unya kasagaran sa ilaham na adyod habak unya karon among gitudloan nga gidili day na sila unya nidesido sa rasad sila nga ilang kwaon kay nagsuot man sad sila og ang uban sa ilaha og kanang scapular unya mas gamhanan ang scapular kay gibinditahan man kaysa sa mga tangkil-tangkil nga gikan sa mga iya sa mananambal. Ang inyong pagsalig ibutang ra jud sa Ginoo dili sa mga minugna sa tao. Nasuhid na sa ilahang mga pigulang. Unya karon kay mihangyo mi nga kung kinsa katong nay malumo nga kasing-kasing nga muhatag ani kadaghanan sa ilaha wala may scapular, muhatag sa ilaha og scapular. Amen. Amen? Amen. So, muna yung mga kabataan, no? Kinahanglan ato yung aga ko na itong mga kabataan. Kaya mga kabataan, ang ato ang karon o ang ato ang ugma. Amen. Hinaot na ay mo tabang muhatag, mo sponsor, or scapular baron, or mga rosary. Daghang salamat, mga igsoon.